20, nag-ingon dinhi ang pulong sa Ginoo. For our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our vile body, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself. Magpray ta. Our Heavenly Father, thank you, Lord God, for your great love that you will reveal in us through your sacrifice above the cross. Ginoo, salamat kay Ginoo nga tungod sa imong sakripisyo sa cross, doon na kami kaluwasan. Dalaygon ka kay Ginoo nga among Dios ug maluluwas ang tanang mga pagdaig pasidungog among ibalik kanimo. Ikaw, the Holy Spirit, maghatag kanamo og dugang kadasig ug kalipay sa pagpamalandong sa imong bilihong mga pulong. In Jesus name we pray. Amen. Ang ato karon mga igsuon nga pagdulunan, kita nato dinhi ug ato ni gihatagan maigsuon sa usa ka uluhan ang bulawanong paglaom sa mga Kristohanon. Pero klaro nato kanang tinuod nga Kristohanon, no? Ang usa ka bulawanon nga paglaom sa tinuod nga mga Kristohanon. Unas tanan mga higala, di ta maglangan tungod kay si Kristo nagsulti maisuon sa kamatuoran. Si Jesus Christ mao ang kamatuoran. Ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. No one can come unto my Father but by me. I am that, isa nga, Jesus Christ, ingon pa niya, I am the way, the truth, no? Ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. So, siya ang dalan, ang kamaturan, o ang kinabuhi. So, kung moingon nga ni tagkamaturan mga higala, buti pa sa buto, agid ay bakak. Agid siya nagsagol mga higala ug bakak sa iyahang pagpanghimatuod ining mao nga kamatuoran. Karon diri ta mga igsoon, nganong moingon man ta diri nga kanang kuan mga igsoon, ngano man nga naa man tay gitawag mga igsoon og bulawanong paglaom. Una, sa ato lang natuki, si Jesus Christ is the truth, kamatuoran. Dili si Kristo na makak. Ang iyang gisulti nindot kayo, for our conversation is in heaven. Kaya ang atong pagkalumulupyo to sa langit, from whence din sa mao nga dapit, kita, we also will look for the Savior. Sa lain mga igsuon nga pagkasulti, sa atong kaugalingong lingwahe, nagpahayag nga kita nagapaabot, nagahulat, nagatanaw sa atong manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Siya, who shall change our vile body? Siya mousab sa atong maduloton nga lawas, that it may be fashioned like unto his glorious body. Aron nga kita usab kuno maigsoon makabaton og usa ka lawas nga mahimayaon sama sa iyang lawas. According to the working sa verse number 21. According to the working whereby he is able even unto subdue all things unto himself. Diin sa sama nga kahimtang usab siya makahimo sa pagpailalom sa tanan mga butang diha sa iyang kaugalingon. So kung imong tanawon mga igsuon, kung unsay gisulti ni Kristo Jesus, may kalabutan maigsuon sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Matuman gina kay siya mga igsuon, may igong katakos sa pagtuman sa tanan ug sa pagpailalom sa tanang mga butang sumala sa iyang mga gipamulong. So way butang maigsuon nga gisulti si Kristo nga dili gyud mahimo nga mahitabo kay kamatuoran siya. Now, atong tanawon karon dinhi maigsoon, una sa tutukan nato dinhi ang kamatuoran unsa man kining gitawag maigsoon og pagkalumulupyo. Ang pagkalumulupyo klaro na kay na masabot naman na nato nga kung imo day maigsoon nadawat si Kristo Jesus nga imong manluluwas og Ginoo, isa pa
Ay, ah, nagwalir ba ko der? Nagwa, nagwali pa ko. So, mao ni mga igsoon nga atong isgutan mga igsoon kining kaluwasan. Kano sa man ang tao mahimo siyang gitawag og lumulupyo sa langit. Unas tanan mga gala, gikinahanglan nga mahibaw-an nimo nga mahimo lang kang lumulupyo sa langit kung ikaw naluwas. Muna ingon si diri for our conversation. Nganong ingon man si Apostol Pablo nga for our conversation? Kay si Apostol Pablo sa mga higala, sama kanako, sama sa tanan nga namidawat kang Kristo Jesus, siya naluwas. So ang tanan nga luwas di ay, ang buti pasabot sa luwas mga higala, masabtan nimo ni, naa ka pa dinhi, pero sigurado na nga tagalangit ka. Kaya ang buti pasabot sa pulong luwas, residente ka, lumulupyo na ka, sa langit maigsuon, nga diin, si Ginoong Hesukristo miadto didto ni anang lugara. Mo bitaw nang ingon siya sa, kung imong tanawon mga higala, ang gisulti ni Kristo diha sa kaning Juan Kapitulo 14, unsa may iyang pamulong diri sa bersikulo 1, ingon siya, let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. So, ang klaro niya pag-studya din, siya ayaw itugot ng inyong kasing-kasing masamok, tuo ka, diha sa Diyos, ug tuo sa dinhin ako. So, gikinahanglan mo tuotan niya. Kanang atong pagtuo dito niya, mga higala ining sitwasyon na, gisulti niya ni ingon nga usa ka tao. Tao man si Kristo. 100% mga igsoon si Ginoong Hesukristo, tao. So, pag ingon niya nga, believe in God, believe also in me. Kanang pulong in me, sa iyang kahimtang ingon nga tao. Kaysa sa John 10:30, yung sa ako ang amahan usara, asa man sila nagkausa? Nagkausa sila sa pagka-Diyos o sa paghatag og kasiguruhan sa mga naluwas. Nga ang iyang gisulti din may isuon sa bersikulo 2, Juan 14:2, in my Father's house are many mansions. Meaning may isuon, ikaw ug ako nga nakadawat sa kaluwasan, ang kaluwasan dahil migsuon, nagpasabot ka na nga una, lumulupyo sa langit, sumala sa Pilipos 3:20, ikadua, ang pulong luwas, nasayod na nga may mansyon na sa langit. Isa, in my Father's house are many mansion. O kanang nga mansyon, mga higala, gisulti sa Book of Revelation 21, verse number 8, mga higala, nga naani sa siyudad, mga igsoon sa Diyos, dito sa langit, ang New Jerusalem. O kana mga higala nga mansion nga gisulti ni Jesus Christ, pag ingon na in my Father's house are many mansion, gikinahanglan mahibalo ka nga gisulti sa kasulatan higala ang mansion na nga gibuhat sa Ginoo sa langit. Bulawan. Bulawan nga gidayan-dayanan sa tanang mga hamili, mga higala nga kining ni ang mga mutya. Busa kining pulong kaluwasan usa kini kabililhong butang nga dapat mga higala atong ilansang sa atong tagsa-tagsa ka sa labutan o kasing-kasing. Nga kung doon na may pinakamahinungdanon nga butang sa atong kinabuhi ning kalibutan ng mga igalahatagan atong pagtagad, walay lain. Mao gyud mangigsuon ang mga butang sa kaluwasan. Oh, ikaw ug ako giluwas ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Giula niyang dugo. Mao na manghigala ang bililhon mangigsuon sa mao nga gasa nga si Kristo Jesus. Kay dili siya gusto nga maimpirno ta ug labaw sa tanan tan-awa ra unsa ta kapinangga sa Ginoo. Taliwala sa atong pagkamakasasala. Giantos niya ang kamatayon, ang kasakit dito sa cross aron dili ta maimpirno ug gawas pa tan-awa ra. Kitay nakasala, siya miantos ug gawas pa nini sa diyang mutuo ta sa iyang gibuhat sa cross Kalbaryo, gitagaan ta niya mga higala og katungod nga makapuyo sa iyahang balaang puloy-anan diin duna natay mansyon nga bulawan. Karon may gigalan tao ba? Kung makakita lang ganitag usa ka gamay lang siguro kaayo bisan lang tingalig mga ingon kadako may igsoon og lugar sa
lugas sa mais nga bulawan. Pero tinakalipaya kay dako na kay ng kantidad. Oh. Kay ang bulawan hilabihan mga higala kabililhon. Ang tao karon mga higala kung makarilo siya bulawan, makarilo siya gold, makakwintas siya gold, makapamursila siya gold. Kanang mga babae makapangaritis og gold, makakwintas og gold. Di ba mga higala sobra kataas, ka-proud. Kay ang tao mga higala kung nakasuot siya og mga alahas nga gold, buti pasabot nga igsoon kining tawhana na gini ikabuga dato gid ni. Pero sultihan ti kahigala, bisag diri sa kalibutan, wala pa ka nangwintas og gold, wa ka pa nagrelo og gold, wa ka nagsingsing og gold. Pero sultihan ti kahigala, bisag nagkaon lang ta diri mga higala siguro gabi. Namahaw ka mga higala lagot mo. Pero kung imong nadawat si Kristo Jesus nga imong manuluwas og Ginoo, duna kay mansyon nga bulawan didto sa langit mga higala, nga lunsay bulawan ug tin-aw sa mas bildo. Sumala mga higala sa mabasa nato sa balaang kasulatan. Muna nga nining taknaa mga higala sa kabuntagon, unsa may atong gitagaan og taas nga bili og pagtagad. Mao ang pagpasabot mga higala. Unsa ka importante ngang tao maluwas. Tungod kay si Ginoong Hesukristo nagsulti mga higala ani, wa siya namakak. Mabitaw nang ingon ni sa pagsulti, balikan na tugbasa. Ingon pa niya, verse number 2. In my father's house are many mansion. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. If it were not so, I would told you. Kundi pa kini tinuod, gisultihan ko na unta kamo. Sa to pa tinuod gyud mga igsoon. Kaya wa man siya maingon, di bitaw ni tinuod. Wa man siya maingon. So I go to prepare a place for you. Sa to pa mga higala, ngano nga si Kristo wala pa ron mo balik. Kay hangtod pa karon mga higala si Kristo nag-andam pag mga dapit sa mga tao mga higala nga gusto niyang maluwas. Muna higala ayo pagpalangan-langan. Kay basin unya mga higala nga ang Ginoo didto sa langit nagtan-aw sa imuha. Duna na siya giandam nga mansyon nga bulawan para nimo. Pero kung di ka mo to sa may balita, sayang kay ang mansyon nga bulawan naara didto, pero ikaw moadto kag impierno. So ikaduha nga butang maigso no. So di sa tamato sa ikaduhang butang ato pa ni ipadayon pag-expose di ay. Ingon niya, I go to prepare a place for you. Isa nga sulti sa verse number 3. And if I go and prepare a place for you, kung ako makaadto na og makaandam nagdapit alang kaninyo, I will come again. Ako mo anhi pag-usab and receive you unto myself aron nga sa pagdawat kaninyo nganhis akong kaugalingon. Nganong dawaton man ta ni Kristo, si Kristo gid mismo ang mangunay sa pagdawat nato. Natural mang ison kay si Kristo gabitay sa cross aron di ka maimpierno. Muna importante gid higala dawaton gid nato si Kristo para di ta maimpierno. Kay kung ikaw karon mamatay nga wa kas kamaturan, sigurado impierno magyud ka. Muna ayaw siki ang mga pag-antos ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Dako kita mga higalang tulubagon kung atong isalikoy ang kamaturan niya maimpierno ta, kana magsud bayad na sa atong pagka-irresponsable o sa atong pagsayang-sayang sa atong kinabuhi diin. Nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, pero mga igsoon gisalikoy nimo ang sakripisyo ni Kristo para sa imong kaluwasan. Muna nga kita diri mga higala sa atong pagwali sa pulong sa Ginoo, yatagan natug taas nga kini mga igsoon nga pagtagad. Maog gyud mga igsoon nga imong masalbar, imong masipti ang imong kalag gikan maigsoon sa hukom sa silot. Matud pa niya, I will come again and receive you unto myself, that where I am, kay asagani ako, there ye may be also atuwa usab kamo. Sa panahon di mga higala nga kita maigsuon, kuhaon sa Ginoo dinhi ining kalibutan na kanunay gid naton igakauban si Kristo. Bisag asa si Kristo mo tutoa gid ta. Bisag asa si Kristo maigsuon ug unsa man ang iya mga igsuong nabatnan, ingon gud niya nga maghari ta uban kaniya. Mo na nga si Kristo mahimo siyang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo ug Dios sa mga Dios. Ngano man? Mo na gingon sa balaang kasulatan, kinsa man ning gitawag Ginoo sa mga Ginoo. Siya gitawag hari sa mga hari. Di ba nagsulti mga igsoon si Ginoong Hesukristo nga kita maghari uban kaniya? Si Apostol Pablo nagsulti ana. So, mo ni mga igsoon dinhi ang ato ang kaugmaon. Mo na nga kita nga mga nakadawat kang Kristo, maglakaw kita maigsuon nga masinugtanon sa kabubuton sa atong Ginoo. Kay kung dili ta maglakaw nga
masinugtanon sa kabubuton sa Ginoo, magmahay ra gid punta ani, no? Ngano man, maimpirno dita. Kung ikaw nakadawat sa kaluwasan, di ka maimpirno. Pero kung ikaw maigsoon dili gani ka imo gani isalikway ang gitanyag nga gugma sa Ginoo, magmahay lagi kag maimpirno ka. Muna nga ayaw gyud palabya ang panahon, no? So, una, si Jesus Christ kamatuoran. No. Ikaduha maigsoon, atong nakita diri nga si Ginoong Hesukristo nagsulti ini maigsoon, dili siya maigsoon tao lang. Pag-ingon niya diri, for our pag-ingon mga igsoon din sa gisulti mga igsoon nga balikan to na to na kuan na to na tapli na to. Pag-ingon niya mga igsoon nga pag-ingon niya diri pag-istorya mga igsoon that where I am, there you may be also. Una maigsoon si Jesus Christ kamatuoran, ikaduha maigsoon si Jesus Christ nagsulti maigsoon aning mga butanga aron bisag asa ako ato asab kamo. Unsa gani maigsoon ang ikaduha atong nakita diri si Jesus Christ is God. Diyos siya. Number 1, Jesus Christ is truth. Number 2, maigsoon Jesus is God. Kung ngayon tag God mga igsoon si Jesus Christ, meaning ang gisulti puros mga igsoon tinuod. Walay bakak. Oh, mao na mga igsoon nga si Apostol Pablo nagsulti siya. Matod pa niya sa balik ta sa atong teksto, matod pa niya. Ingon pa niya, for our conversation is in heaven, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Unsa gisulti niya, who shall change our vile body. So unsa gisulti maigsoon, ikaw ug ako di ay nga naluwas, ang sulti gid sa Ginoo maigsoon, pinaagi sa Espiritu Santo diha ni Apostol Pablo, kining atong lawas nga madunoton, usbunis Ginoo. Makabaton kuno ta sa lawas nga mahimayaon, nga sama sa iyang lawas. Tungod ini maigsoon, nagsulti ang pulong sa Dios. No? Nagsulti ang pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo, ayaw ninyo pasig-ununuti ang kabubuton sa inyong unod. No? Ayaw niya, dili na to pasignunutan mga igsoon ang kabubuton sa atong unod. Busa nagsulti din mga igsoon ang pulong sa Dios dirita sa kining Kolosas. Kita din mga igsoon nga nakaangkon na sa kaluwasan. Hinumduman na to, una si Jesus Christ is truth. Number 2 mga igsoon ang atong nakita diri is Jesus Christ is God. Karon unsa gisulti mga igsoon sa Dios? No, di tanang tuo ana. Ang uban ani nagtuo pod nga si Kristo Jesus gamay nga Dios. Sala gina nila ila ginang panubagan. Unsa may gisulti in Colossians chapter 3 verse number 3 nag-ingon ang kasulatan, for ye are dead and your life is hid with Christ in God. Tanawa ra? Kita di ay karon mga igsoon nga nakadawat na Kristo nga atong manuluwas og Ginoo. Kita di ay kuno maigsuon natago na ta diha kang Kristo. Mao na nga kita maglakaw, nganong maglakaw ta sa pagkamatarong. Maglakaw ta maigsuon sunod kang Kristo. Magkinabuhi ta maigsuon nga balaan, human nga nadawat nato si Kristo. Abi niyo mga higala sultihan di isa ta mo diretso sa unahan anang mga butanga. Kaning kaluwasan nadawat nato na nga pinaagi lang sa pagtuo walay labot binuhatan. Oh. Pero sa diha mga higala nga kita naluwas na sa kaluwasan nga dili atong trabaho kun dili trabaho ni Kristo. Giingnan ta sa Ginoo mga higala. Nga wala man ta naluwas sa mga may binuhatan pero human atong kaluwas magbuhat tag magtarong binuhatan diha sa atong pagkaluwas. Ngano man ingon diri kay ang atong kinabuhi natago diha ni Kristo. When you said diri, for you are dead, kay kamo patay na and your life, ang inyong kinabuhi is hid with Christ in God. Sa ito pa mga galap, dako kay natong kasaypanan nga mga nakadawat sa kaluwasan, kung human natong pagkadawat mga igsuon manggali og tinuod yung nadawat nimo, di ka maglakaw matarong. Di ka maglakaw nga balaan. Kaya kung imong yung tinuod nga nadawat si Kristo, nga imong manuluwas og Ginoo,
pagkatapos wa ka naglakaw diya sa iyang pagkamataro o pagkabalaan, meaning imo gipakaulawan o gimansa-mansahan ang kadungganan ni Ginoong Hesukristo. Oh. Imong gipakaulawan sa Ginoong Hesukristo. Busa challenge diri mga higala, ingon nga kita lumulupyo sa langit. Ingon nga kita maigsoon tinubos o giluwas ni Kristo. Kuman atong pagkadawat ining kaluwasan nga way labot binuhatan, kita maigsuon atong alagaron ang Dios sa usa ka tinarong nga pag-alagad nga makita maigsuon dili lang kay niadto kag simbahan, dili lang kay nakit-an ka sa mga tawo nagbitbit og Biblia, dili lang kay makita sa mga tawo nga nag-attend kag mga activities sa simbahan, dili lang kay makita sa mga tawo nga kunuhay nagampo ka, kun dili maigsuon nga imong gipakita nga in daily life sa imo mga igsuon nga mga adlaw sa kinabuhi, naglakaw ka, sumala sa sistema, pamatasan og kinaiya, nga di may igsuon gusto sa Ginoo, nga diha ni ana magalakaw ikaw. Mao nang nagsulti ang Colossus 2:6 ug 7. As ye have therefore received Christ the Lord, Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Pag ingon mga igsoon, so walk ye in Him, makita na to diha mga igsoon ang atong pagkat-on sa gitawag mga igsoon og sinultihan, linihukan, paghuna-huna, pagbati, pagtagad sa atong isig katao nga sama gyud mga higala sa pamatasan o pagbati, panghuna-huna o tinguha ni Kristo. Ingon anak gyud, nga ato gyud mga igsuon nga kana bang nga ato gyud mga igsuon nga tudluan atong kaugalingon nga makakat-on ta sa pamatasan ug sa kinaiyahan ni Kristo. Mao ni mo ipasabot ani. So ingon ni sa verse number 7, rooted and built up in Him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Ingon nga kuno kita maigsuon kuno, ingon nga kita nahimo nga ginalig-on, gipagamot, natukod, ug nalig-on diha sa pagtuo. Ingon nga kita natudluan nga madagayaon uban ang mga pagpasalamat. So kung imo tanawon maigsuon, do na obligasyon, ikaw ug ako nga nakaangkos kaluwasan sa pagkakaroon, nga atong i-apply mga higala, ang gitawag maigsuon og kinabuhi ni Kristo. Mo bitaw nang ingon sa diri sa tan-aw na to maigsuon unsay gisulti ni sa balaan nga Espiritu Santo pinaagi ni Pablo. Balik ta sa Colossus 3. Ikaw ug ako kuno mga higala nga kanang nakadawat sa kaluwasan, ingon pa sa versikulo 3, for ye are dead and your life is hid with Christ in God. Mao na nga sa verse number 4, ingon when Christ who is our life, kung si Kristo kuno mao na tong kinabuhi, shall appear, then shall he also appear with Him in glory. Oh, kung si Kristo na mga igsuon kuno ang atong kinabuhi, sa diha nga siya mo padayag, kita usab mo padayag diha sa himaya. Oh, mo nang ingon siya sa verse number 1. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Unsa man kuno? Kung kita naibutang remigson nga kondisyonal kay doon na day mga tao nga maingon nga ako naluwas na ako nadawat na si Kristo, pero nga nang ingon man ang pulong sa Ginoo, if ye then be risen with Christ. Kung ikaw nabanaw na uban kang Kristo, nganong gibutangan magnabanaw ni Kristo? Dili di tanang mga tawo maigsuon nga midawat kang Kristo, umituo kang Kristo, misugid nga siya luwas, tinuod gid maigsuon nga namatay ka uban ni Kristo. Naa day mga tawo nigsuon nga nagpakaron ingnon kadawat ni Kristo, pero in reality wala di ay. Mo nang siya kun kamo nabanaw na uban ni Kristo. Oh, pangitaa ang mga butang nga tuwa sa taas. Diin si Kristo nagalingkod sa tuo nga kamot sa Dios. May bulong maka. Kay ang daghan man ron sa mga tao maigsuon nga mayon sila nga luwas na sila, pero ang ilang gipanggita maigsuon dili man ang mga butang sa langit.
Wa man sila nagatutok sa mga butang nga langit nun. Ang ilang gitutukan mga igsoon, mga butang mga yutan-on. Mo bitaw na nga daghan karon mga igsoon nagwali sa pulong sa Ginoo gani nga imbes mo igsoon pangitaon ang kabubuton sa Dios, imbes musalig sa Dios mga igsoon, nangita hinog mga taong ilang saligan. Ang uban midangop sa Amerika. Ang uban miabot sa German mga igsoon, nangitag supporter nga German, nangitag supporter nga Korean, nangitag supporter nga Chinese o kinsa pa na nga mga rasa sa mga taong kwartahan. Pero ang gusto sa Dios mga igsoon, ato kunong itumong ang atong kaugalingon mga panglantaw dito sa langit. Kay maon di ni mga igsoon ang tinaiya sa pagsalig sa taong tinuod nga nakadawat sa Dios. Yo, sit on the right hand. Iyo diri seek those things which are above. Ato kunong itutok mga igsoon ang atong mga panghuna-huna sa mga butang sa langit. Iyo sa diri sa verse number 2, set your affection on things above. Ipahiluna ninyo inyong pagbati sa mga butang sa taas, not on things on the earth. Ayaw diri sa mga butang sa kalibutan. Kaya kung nakas butang sa kalibutan, igsuon, ma-discourage ka kung wala imuha. Mo bitaw na mga higala nga uban tungod sa ilahang tinguha nga muapa sila atong naiilaha. Mo na hinungdan igsoon, dangot na lang maigsoon sa mga butang nga sukwahis kabubuton sa Ginoo. So, kinahanglan kabawta nga ang atong nga si Kristo Jesus usa ka Dios. Pero kung ang imong pagsalig sa ni Kristo dili tinuod nga Dios, bisag miingon ka nga misalig ko nga si Kristo Jesus Dios, akong gidawat si Kristo Jesus nga Dios. Pero kung ang imo dayong panghuna-huna ug paglaom, wala nimo gitumong igsoon sa langit ng mga butang, imong gidinay. Nagsulti imong baba pero sukwahi imong binuhatan, ingon ang pulong sa Dios dili ka tinuod. Piki ka nga pagkakristohanon. Makasulti man gyud ko ana magison kay ngano man experience ko man gina. Naka-experience man gyud ko ana magison. Nga misalig ra gyud ko sa Ginoo. Sa Dios ra gyud ko misalig kay sa una magison misalig man kong tao. Ako gud magison magampo ko sa una tudloan akong Ginoo, mayon ko nga Ginoo maluoy ka Lord God panalangini ko Ginoo hilak-hilak pa. Maluoy ka Ginoo panalangini ang taon ko. Gamita si kuan Ginoo nga imong tandugo ng kasing-kasing ni kuan Ginoo tudlog kinsang tao. Gamita siya Lord para matagbo ang panginahanglan diri. Di man na mao maigsuon nga imong tudloan ang Ginoo. Nakaminos man ka sa Ginoo, magampo ka sa Dios, nagtuo ka nga luwas ka unya nangayo kag panalangin sa Ginoo, unya gitudloan nimo ang Ginoo sa iyahang himuong tubag sa imo, ikaw nagbuot sa Ginoo, nakaminos ka sa Ginoo. Pero mga igsoon sa diyang miingon ko sa Ginoo, Lord, gikan karon di lagi ko musalig yung tao. Ginoo, ikarga nako diha nimo tanan Ginoong Dios nga mga gitinguha o gikinahanglan namo among itugyan sa imong mga kamot. Diyan nagsugod ko nga wa nagyud ko gitan-aw mo bitaw na nga ako mag-igsoon wala nagyud ko wa nagyud ko bitaw yung mga apil-apil mga igsoon. 15 na katuig ko diri sa Butuan, wa koy apil-apil mga higala og mga fellowship ana wa na ko kaapil. Usay biya mga higala ganahan di ako maghuna-huna nga mo apil ko. Gusto ko nga mo apil, pero usay pod lang di mababagan igsoon sa atong responsibilidad kay medyo naa magiti responsibilidad na gyud pod diri lisod magbiyaan. Muna nga wa gyud ko ka-apil, pero naa gyud ko tinguha nga mo apil. Pero ang akong tinguha sa pag-apil mga higala, gusto lang ko makakaton og dugang pa sa kinabuhi sa uban. Pero ako sa kong kaugalingon nakakaton ako maigsuon og salig maigsuon sa Ginoo pero gusto lang ko mahigala nga mo experience ko para pud ba nga kuan ba nga akong panghuna-huna kay mura sa tag kana ba mura lag atong i-refresh ba muna lang na akong tinguha nga ma-refresh na ko huna-huna makasuroy-suroy ko nga ana di makadungog ko og mga wali nya akong sabton ang mga nanagwali ug ang mga giwalihan makasabot na lang ko unya makita nako additional doon na ko additional na pud na makita maigsuon kay murag dugay na gid ko nga wa ka-apil. Pero ngalan mga higala nga mayon tang sa atong kaugalingon nga moapil ka didto kay ngano do na kay giapas wala na ko ana. By the grace of God sa Ginoo maigsuon wa ko gisaligan mga tao pero mo ni tinuod man nga Dios ang atong gisaligan. Mupanalangin siya manato samtang nagpaabot patas pagbalik. Abi man gud ninyo mga higala ang Dios man gud nga ato karong gialagaran. Wa ta nag-alagad sa iya ingon nga preparation mga igsoon para siyang pag-abot. Di lang kay kana.
nga maglakaw tang matarong kay mahadlok tang hiabtan tas Ginoo nga buliagon di lang kay kana. Kundi tungod kay Dios man siya nga atong gialagaran magtinarong ta kay sumala sa Biblia kanunay siyang kauban nato. Muna nga ingon siya gani mga igsoon tanawa atong padayon og basa ning Colossus 3:5. Isa mortify therefore your members which are upon the earth. Oh. Unsa kuno? Busa patyan ninyo ang mga bahin sa inyong diha kaninyo nga niya pas kalibutan isa fornication, uncleanness, inordinate, affection, evil concupiscence, and covetousness which is idolatry. Unsa man ang gindog fornication? Gitawag mo igsoon og pakighilawas, dili pagkahinlo. Oh, inordinate affection kanang pagpasakit sa uban. Oh, evil concupiscence, sayop o dautan nga mga pagsabot ug ang kahakog nga mao ang paagis pagsimba og Dios. So, naani sa tao, ingon sa patya na nganong ipapatay mas Ginoo. Kay kani magud mga igsuon no, nga pag iulog patya bot ipasabot dili gud nga usa man imong kamot putlon imong kamot dili nga na lugiton imong mga mata, ha? Dili nga na putlon imong tiil sumala sa gisulti ni Ginoong Hesukristo nga ipapatay dili na mao. Ang bot ipasabot mga igsoon ang atong daan nga kinaiya atong wadon. Ikaw sa una mga igsoon sukanon kay ka wad-ang tong pagkasukanon, pulihi og pagkamainang tuson. Pulihi og pagkamapailubon. Pulihi og pagkamapaubsanon. Mao na maigsoon ang paagis pagpatay. Ang atong pagkataas og garbo, pulihan natong pagkamapaubsanon. Ang atong maigsoon nga pagkasukanon, pulihan natong pagkamainang tuson. Mao na paagis sa pagpatay. Nga di na nato gamiton pa ang atong daan nga pagkatao. Nganuman, kauma nato ang Dios. No. Ikatulo mga igsuon nga paghulagway nato, no? Ngano nga kita maigsuon naatay gitawag og bulawanong paglaom. Una gyud atong balikon ni una ang Dios mga igsuon kamatuoran. Ikaduha maigsuon ang atong gituohan si Kristo Jesus usa gyud ka Dios. Dios gyud siya. Ikatulo og katapusan maigsuon si Ginoong Hesukristo nga atong gidawat sulod sa tong kasing-kasing unsa siya gamhanan. Duna say gahom. Muna nga tungod niya na maigsuon kita magkinabuhi ta nga matarong og balaan human nadawat nato ang libreng kaluwasan. Tungod kay ang Dios nga atong gidawat maigsuon gamhanan. Ug tungod kay siya gitawag naman natog langit ng amahan, iyang gamiton ang gahom niya sa pagdisiplina nato nga iyang mga anak. Kung dili ta maglakaw nga tarong sa iyahang atubangan. Muna nga, balik ko nako kaganina, akong gisulti, kita maigsuon dili ta nagkinabuhing matarong tungod lang kay gusto nato maigsuon nga hiabtan ta sa Ginoo nga way ikasaway. Kung dili ikaduha, magkinabuhi tang tarong ug balaan maigsuon kay aron din Dios mo panalangin nato samtang naapat ta diri sa kalibutan. Oh, mao na. Ikatulong maigsoon, magkinabuhi tang matarong og balaan sa tubangan sa Ginoo tungod kay kabalota nga siya usa ka matarong amahan nga dili siya maigsoon magpanuko sa pagdisiplina, sa paglatigo, sa pagpadapat sa iyang gahom aron ingon nga usa ka lapdos og latigo sa atong pagkabadlungon tungod mga igsoon kay siya nahigugma nato. Hebrehanon kapitulo 12, 5 maigsoon padulong sa 8, ang anak sa Dios iyag yung kastiguhon. Muna nga kita magkinabuhi tang tarong. Kaya kung kita maigsoon dili ta magkinabuhi nga tarong na pagyapon nato ang pagpataas sa kaugalingon, na pagyapon nato maigsoon ang pagpadaot sa uban, ang pagpaghilabot sa mga igsoon mas maayo maghilabtan nato ang yawa. Pero kung isig kaingon natong misyonaryo, isig kaingon natong pastor, isig kaingon natong Kristohanon, mao pay atong daoton, mao pay atong hilabtan, mao pay atong lamangan. Sultihan ti kami sundi ka sa Dios anak panalanginan. Oh. Unsay baton sa Ginoo sa imo? Kastiguhon ka, disiplinahon ka, latiguhon ka niya para makakat-on ka. Ngano man, moadto magkakaglangit. Moadto kag langit, unya di gyud ka willing nga mukat-on. Unsa may pamatasan sa langit? Mao na diri mga igsuon sa kalibutan, kita gitudloan sa Ginoo sa kinabuhing mapaubsanon. Kay dili gusto ang Dios maigsuon nga dunay mopuyo sa iyang himaya
Natugkan mo igsoon sungay sama kang Lucifer nga nahimong Satanas. Muna nga kitang mga tao maigsoon sa atong sa ato maigsoon nga pagka lumulupyo sa langit dinis kalibutan gihashasan pag-ayo sa Ginoo ang atong kinabuhi para mahimo tang takos ug angayan sa adlaw maigsoon nga gitagal sa Ginoo nga kita gayod makapuyo sa iyang himaya. Hinumdumi Kristohanon atong mensahe karon kay ang atong pagkalumulupyo ato sa langit diin sa mao nga dapit kita nagapaabot sa atong maluluwas og Ginoo si Ginoong Hesukristo. Unsa may butang nga atong gi-share karong kabuntagon una sa tanan kita mga igsuon way duha-duha musalig og mutuo kay number 1 si Jesus Christ. Jesus Christ is a truth. Oh, kamatuoran gid siya, Dios gud siya. Number 2, ako na nabanggit. Takustang musalig og mutuo siyang gisulti kay ngano God siya, Dios siya. Bisan siya mga igsuon na si lawas nga diri sa kalibutan sama sa atong lawas pero musugot kag sa dili Dios gyud siya. Og siya mismo nagsulti ana. Siya gitintal si Siyawa. Human sa dihang gapuasa siya gitintal si Siyawa isa. Oy, kini nagaingon ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mismo magsun ang maninintal. Dios niya si Kristo. Unsa may buti pasabot sa pagka-Dios ni Kristo di ay? Ang buti pasabot sa pagka-Dios ni Kristo, siya ang creator of all things. Apil sa tong kinabuhi, apil si Satanas. Kinsay naghimo ni Lucifer nga nahimong Satanas? Si Jesus Christ. Nga naman, ingon ang pulong sa Dios, in the beginning was the Word. Was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. Without Him, unsa kuno migson, walay usas na nga buhat nga dili pinaagi kaniya. Wala nga, pag-ingon niya migson, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mismo si Satanas na igsoon, ang iyang Dios, si Jesus Christ. Niya tuntungura. Pag-ingon niya, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Pag ikaduhang tintal, ingon siya, Satanas pahawa kay kini nahisulat, maisimbaha ang Ginoo nga imong Dios. Wa nay lain atong simbahan si Jesus Christ ra gyud ang Dios nga amahan. Oh. Mayon ta nga ngano mayon mga pastor nga Dios amahan pud amahan nga kay ingon sa uban nga ang tinuod nga Dios dunay mga anak tinuod man na. Si Jesus Christ maigsoon kita yatang mga anak. Ang Dios nga amahan dunay bugtong anak si Jesus Christ pero si Jesus Christ naa say daghang mga anak. Nimdo mo insun sa diyang nanagat si Pedro ug ang iyang mga kauban si Jesus Christ diha sa baybayon. Unya misinggit siya mga anak. Naba kamoy makaon diha tubag gud sila wala mao ditong nanagat kay walay makaon. Oh. Hinumdumi migson ang Dios nga naghatag nato sa mga saad si Jesus Christ usa ka Dios ug di gyud mamakak. Gamhanan siya nga Dios. No? Siya usa ka gamhanan nga Dios. Mo ni una Jesus Christ is truth. Number 2, Jesus Christ is God. Number 3, Jesus Christ is a powerful, a creator of all things. Muna mga igsoon, kung ato mga igsoon gikinabuhi siya, unsay gisulti niya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung wala pa ta maigsoon, mubiya ni kalibutan na samtang buhi pa ta, kung nakakatunong lang ta maigsoon sa ikahimuot sa Dios, dili ikahibulong, nga ang tanang gitinguha sa imong kasing-kasing, ihatag na niya. Pangutana, Pastor, pwede ba nga mabatna nako ang akong gitinguha bisag di ko mosalig sa Ginoo? Ang tubag nison pwede eh. Pwede mga higala nga makadawat ka. Sa imong gitinguha pinagi sa imong pagpaningkabot pero sultihan ti ka ang mga butang nga imong nadawat bunga sa imong pagpaningkabot ug pagsalikway nimo sa kabubuton sa Dios dili tinuod nga panalangin kundi mga ison unsa tunglo gina. Tunglo. Kay ngano man moabot ang panahon nga mga butang nga imong gipaningkamutan nga walay labot si Kristo Jesus, maura ni mga higala usab ang muot-ot nimo sa katapusang mga adlaw. Mo nang ingon sa Ginoong Hesukristo nga bisan gani mga ison pinaagi sa Espiritu Santo. Ingon pa ni Santiago, no? Unsay giingon niya, ang taya sa ilang salapi musaksi bato kanila diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Pero maigsoon ang tao nga nakadawat sa mga panalangin, ingon nga gidugang lang sa Dios diha sa iyang pagkamatinud-anon, mahimo kini maigsoon saksi nga siya takos og ngayan mudawat sa walay katapusang panulundon didto sa balay sa Dios. Wa natay panahon mga higala kini nasab ang inyong higala ug alagad Pastor Eliezer Iramis magapanamilit. Daghang salamat
ug maayong buntag kanaton tanan.